Gisiguro sa Kaap Davao nga dili may tabo ang aksidente nga mikalas og duha ka kinabuhi ug tulo ka samdan sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1. Sa anong dugang detalye na ini pinagi sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, sumala sa Kaap Davao nga layo ra nga mahitabo sa Davao International Airport ang insidente sa NAIA Terminal 1. Gumikan ilahang ginasunod ang safety standard aron na masiguro nga kanunay nga luwas ang mga pasahero. Gawas niya na limitado lang pod ang paggamit sa vehicular access area. Ano ang report? Kini ang CCTV footage nga kuha sa NAIA Terminal 1 sa Pasay City. Di nakuha ang pag-abante sa sports utility vehicle kun SUV nga mibangga og daghang tawo sa mong airport. Duha ang patay, ang 5 anyos nga babae ug 28 anyos nga lalaki, samtang tulo ang samdan. Sa pahayag sa driver sa SUV sa otoridad, nagpanik matud pa siya dihang naay miagi nga sakyanan sa iyang atubangan. Apan sa CCTV footage, walay niaging sakyanan sa iyang atubangan dihang nahitabo ang insidente. Gisaway sab sa netizen ang kahuyang sa bollard nga mauuntay mupugong sa paglusot sa SUV. Butang nga ginaimbestigahan na sa otoridad. Dinhi sa Davao International Airport, gigarantiya ni Kaap Manager Engineer Rex Obsena nga secure ug luwas ang airport aron dili mahitabo ang samang insidente. Gisiguro sa Kaap Davao nga nituman ang airport sa safety standard. Sa gawas pa lang sa airport, sumala ni Engineer Obsena, doon na mga protecting layers sama sa mga concrete barriers. Dili sab ginapaagian ang inner lane, gawas lang sa emergency vehicles, alang sa mga VIP ug mga group arrivals. Our vehicular access area is really quite different from NAIA Terminal 1. Restricted ang paggamit, no? We only allow kining mga emergency vehicles like ambulances. Secondly, kung natay mga movement nga mga considered VVIPs nato, we feel quite secure pag atong ipasihan tong nahitabo dito. Samtang padayon sab no ang pagpanindot sa airport ug kining expansion sa passenger terminal building gilaumang matapos sunod tuig sa bulan sa Nobyembre. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.